Tara mga ma'am sir, oh. Naayo na to mga ma'am sir, wala na. Ngayon tayo sticker mga ma'am sir, oh. Itong ayuhon mga ma'am sir kay anang nagpaayo. Di na daw mo tingog. So, itong sulayag, public. Basta sulayag public, basta madana to. Okay kaya? Tara mga ma'am sir, oh. Naayo na to mga ma'am sir, wala na ko na makita, wala na ko gipakita og unsa na ko pag-ayo kay kabalo na ka dili pa ta mga professional, mga beginners pa ta. Unang sigdagang mubas na ko ba. Unang nilang. So, naayo na ni mga ma'am sir. Oh, tawa. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. FM Tenor. For only 10 pesos, pwede ka nang manalo ng 4,000 pesos ko. Sakto ra. Mga sir, ito nang ibalik mga sir. Dani? Kinuo ko. Nausa naman tawag inyong pagpuyoy. Gani, usahay ako ay pinsan mo si mga po. Kumundo kasi mong trabaho. Oo, lagi na problema na ako pa. Kung dili sa kumo trabaho, wala yung hatag na ko kwarta pa. Si Chini wala na hatag na ko kwarta. Alang sa gata siyang anak.